Nasikop ang 21 anyos nga lalaki nga gitudlong mastermind sa pagpamusil-patay sa usa ka lalaki niadtong January 16 karong tuiga sa barangay Tangki, Talisay City. Ang dinakpan nga naila sa alias nga Cyril nasikop niadtong weekend dihang gipahigayon ng anti-criminality campaign sa mga sakop sa Talisay City Police sa Sitsuratan, Barangay Tangki. Nasakmit gikan sa dinakpan ang mga pakete sa gidudahang shabu nga mobalor og dulan 4,000 pesos. Sa dugang pakisusi, nasuta nga kini ang gitudlo sa usa sa mga sospek nga nasikop na usab pipila ka adlaw human sa pagpamusil sa 28 anyos nga si alias Pepo. Matud ni Police Lieutenant Colonel Mayla Maramag nga may kalambigitan sa iligal nga drogas ang motibo sa pagpatay kang alias Pepo. Nagpasalamat na po ang pamilya aning sa victim sa aning kanang para sa ila is good news ni siya na justice is served for the loss of their brother.